Amo na to ang second part sa to ang video guys no. So gisugdan na niya kuha guys. Oh. So suabi kayo lami daw kuno kay guys. Oh si Brad Jet no nagbuak kaniha. Mo na ato pinaka pugi din niya ang nagbuak sa tong butong. So si Sister Akasel guys siya ang nanuba kani saging guys. So si Sister Desiree guys so siya ang nagkuskos kaniha din si brother kasi pangalan mo Brad? Aha. Gerald. Gerald siya na malit aling kwan. Uban mo kay Daghan kayo nga ang ginamos so timpla niya guys no? So Kasi tubig be. Kay di na siya. so Kaon. basta saging ko lami kay kalo. Giday ba? Dalan be. Lami kay no. Dagan man to. Mudagan Salami, ah. to ulo to gubo. Brad pati lami Brad no. Lami daw kuno kayo. Dili gis lang makatubag guys. Kay ilang ba puno gis sa pagkaon guys. So ako na lang mo tubag para sila. So mo na guys na ginaani gid si sa bukid guys ko. Kanang gutom na kay ka guys ba. Anyo na siya guys tunga-tungaon sa guys. Ano siya? Naman siya ilagin siguro Brad. Ambot lato Brad. So si brother no. Yan. Aw. Bisayan man ka Brad. Sa Bisayan. Mga vlog bihadi. So mo gyapon guys no, like, subscribe sa atong YouTube channel then hit na pod sa ato ang notification bell para updated na permi sa atong mga vlog no. Sa amo ang mga vlog I mean guys. So stay tuned guys. Tanaw lang sa samo sa mga on me. Sabang Brad. Ay, sa boss. Alangan ganihan pa na. Niangala. So guys, murang na short gigamay amo ang condense guys no. Siyempre layo manggod. Layo manggod kayo ang kwan guys kaning amo ang palitan sa ginamos guys mo na nga inaani gyud nahitabo guys. Murang short gini siya guys. Malaban namo nga yani kadaghan mo ang mahimo guys. So, nya ginakwan ni Sindaran ito si Pipay. Ibutan mo nagsukaya. Oh, kamay. Slipper. So, muna guys, mutilaw ta guys. Ibutangan na siya sili. 5. Kristo. Wala ka gel. Dulag po gel. Grabe. Ito ba? Yummy guys. Dula daw ka. May halang. Uwa ka sa mon. Hindi, tikasan yung daw taga-baryo daw. Dapat ko halangan sin. Ang klaseng tika. Sana ba din ako namuhalang na sili may halang? Daw ka man tato sila. King. Halang ginasili din sa bukid guys. Dili pala sa syudad nga dili kay as in halang pero niya guys. Maski sa kabuk sili lang guys. Mutulo na imong luha. Dala pa sipon. Yo, saan na lang kaning nga 10 kabuk yang gidugmok guys. Wala dila ka buksel. Dila gihalang. Hala. Grabe sa dili daw halang oh. Grabe sa oh. Ano, wala pa pud ko katila. Actually wala pa daw na pusa tanan. Nagiingon, ipakaon pa na. Brad. Dili ba? Sili. Oy, problema na. At sa mga bossing Titoy da. Nagsarap itaw na sila mag Kisa man yung Boss, mata-mata na boss. Kay practice ko kamatay. yahan ng kuno. Hiwa-hiwa. Boss Pitoy. Oh, mata na daw Brad, mata na. Karon, saka doon siya masirit, dire. Tapos sa siya. Joey, dalawang taon ako sa Joey. Unya, singon Joey. Man si Joey, padede man. Bahala ka na. Nahinayahang type niya. Gusto na siya muli kaya mag-ana siya kagano. Mayor kasi. Tan magbugo binakog ng unsa ka diha. Ito sa kwan.